te iru uj hata. Ang uj demi ang amno ang ijung ang parang. Jung. Mai Arpo ang kai step aru tip. mai watar. Amno mai watar ijung. Tidak Tama terda demi. Sintiam ngayo. Mai watar smell. Aduh. Amno am terdan tu. Mai watar smell. Ang demi iru demi jua. Ta iru lap makwam ta ila. Iya kayak kapal yang pernah. X nong. My ex. Mi. Tiada. Taang. My ex. Arto mo. Tayang. To ba? Tay. My ex in my ex in a my ex in a water. Mas nga, my ex in a clean water.